Pili na na, pre. Tayan. Gini. Patay, pre. Ano, pre? Ano, pre? Magbuntag mga guys, nagpaduwa kong pili-pili challenge mga guys. Kini siya mga guys, concert ari na ako isulod diri. Kaya kining usa bakante ni. Bakante ni siya kay kung mao ni iyang mapilian, wala siya bulingit sa naong mga guys. Kaya kining uling ari ni diri. Sa ibutan ako ni sulod diri. Kaya kini siya kuan ni mantika ni nga gi pirituhan og buwad isda naata ni pirituhan ni. Ari sa niya ko ibutan diri. Pero sa paagi ni duha mga guys, kuan siya irisyapo ni siya mga guys. Irisyapo lang na. Bahala nag unsa man pag-reshuffle mga guys, pag mag-reshuffle takuban. Dayon magtakob. Mopili atong mga guys ang kumpare ko mga guys palaro. Pero mga guys, puli-puli mi ani mga guys ha. Kung palitan makakuha ko sa kanang waysod. O siya pili. Hantod nga makapili siya ni, mabulingitan niyo siya. Pero wa siya kibaw mga guys nga ako sa gitikasan. Ay, sa amin mga guys, kita kayo. Budlay ng bulingitan pa rin mga guys. Oh, perfect kita mga guys. Sa amin lang daan. Di ito kong mabulingitan. Pero tuwagan pa rin. Magkabaw si Sigwadi. Kita itong prang-prang yung pustiso. Priting higop na kung naan yung pustiso. Tuwagan ka pa rin. Lingit yung tagway nyo. Bawa si Sigwadi. Kaya pa rin ito. Lingit yung sakton prayer. Kaya mabot ito ano. Hoy! Pare! Ay, gaya sa labot, di ba? Sus! Oh! Ay! Okay! Nato yung challenge. May tawag isang karang Pilipini challenge. Kaya nga! So na challenge yung likuan. Dali! Ako! Ay! Dali! Burang nga naglakaw na dugay ka karabot. Ay, pre! Ay! Talaw! Butol! Ganit ka! Maglakaw! Kakapur yung lakaw! Ay, pre! Samson na pre! Sa may partner! Ay, pre! Kini siya, pre! Sorry na rin, pre! Nga! Ay, pre! Abot sa pre ha! Ato siya na ipanudaan, pre! Abot sa daan! Kaya! Sorry, pre! Sana! Pabulingit na si Dagwal, pre! Ha? Buli na! Ato ni pre! Pinirito, pre! Buwan! Sagol-sagol na magpirito, pre! Piritong iro! Patay! Kuyawa na, oy! Tuktaro yun sa'yo na! Ay, upat ka po ko! Asos! Hindi kayo bulingit sinawa nga ni pre! Ito na, pulit-pulit, ari! Pulit-pulit na, pre! Palit na, pre! Ang atong i-reshuffle, pre! Kinira, pre! Reshuffle! Hala, kung saan na ako pag-reshuffle! Nga! Ana! Eh, kung mag-reshuffle mo, ana! Imo takuban! Guman? Ana, takob! Oo, guman, ana! Ana, pre! Takob! Takob na! Ang nagtalikod mo, ana! Mo na mo pili! O kung sa'yo, puli-puli ta! O, puli-puli! O, palitan kina mo ang mapilian, wakay balingit! O, palitan kina mo ang mapilian mo, hakawit! O, kalit lang kina mo, pre! Asamot! Tika! Kada! Kada! Asamot! Dili, pre! Muti! Tali! Ya! Sugna to, pre! Sama mo na, pre! Di! Kwenta! Check-in point ta! Check-in point! Sige! Ako sa'yo balik, pre, ha? Balik, pre! Balik! Yan na, na di, ay! Kini ato i-reshuffle, pre, kini, pre! Kini lagi! O, kini, usap takuman, pre! Batahin ka, pre! Ada, pre! Ay, ubus na lang, ubus na, pre! Ubus! Nga! Check-in point, pre! Check-in point! Naman, kausala!
Aku di muna na bro. Mo ni ka mo ni sa puno. Pwede ako lagi sa puno, pili ko lagi mo. Sige pre. Oh, parang. Li, ay. Dili ka. Wait, li, ay. Yeah. Yeah, ready na. Nara. Sigurado ko may bulingkit. Gini mo. Yeah, ready. Ready na pre. Ready na. Bulingit meron. Umantikaan. Ito na pre. Patay pre. Patlang na sinawa na pre. Parang na pre. Sa siguro lang ko na pre. Ano saan? Ay. Dano na ka pre. Click ko pre. Ngaran na. Nang duro ni kitiman aning na. Wala, pre. Ano? Ano pre? Timang ang tawon sa kumamay sa may timala. Puro mo na puti pre. Yeah. Hey. Kaya na, uy! Ano? Yan ang hinam na ko kay... Ano pre? Ano pre? Pili na na pre. Kaya na. Gini. Patay pre! Ano pre? Ano pre? Ano pre? Ari ka napit. Ari ka napit. Maho ko ni. Hindi na. Buaya yun. Tidak. Dilicakkan. Bah. Ate, ya, kebingungan. Sorry pre. Kita na pre. Balik kita na pre. Ako sa balik pre. Balik pre. Pre. Ya, tuh yung Patay, pre. Ayo. Pekong ko ay kanan. Ano, tumawag na pre. Tayo ko sa pre. Okay. Ya, may kedua yun. Ya. Pat. Kansi ko ali na murag na gini mata ni nga akong partner ni Luyo da. Nakay food ay siguro partner ha. Jackpot na pre. Jackpot pre. Na pre. lahat yan yung kubaw. Patay, ibutangan pre. Wala sa ibutangan ako pre. Kana pre, wala ibutangan ako pre. Yan natin kitiman ano ni. Angas kong ngata. Ay, sus. Wala kita makan ako pre. Kira. Patay pre. Kira pre. Kubaw. Huwag ka pre. Sayro, ako na may magbo. Hirap, yun na to. Masaya to, ito ganyan pre. Labay, gaya mo ka ba? Sabay! Gaya mo rin ito! Talikod! Asa! Talikod! Talikod mo! Sige, talikod mo pre. Talikod. Talikod. Hanip tag ay nahap ni.
Gawat na ang ko ni ay. Kansi ko ang partner na. Okay. Bye-bye. Arga. Ya, ako ko daw sa ni. Naminam na kong kamot. Nag-inam-inam. Ay, ngawalay ko dia. Atay ni ami akong partner ay bumalik at bakong naman eh. Ngadiyo ko ba? Ito sa friend. Murag gibalik ya mo ni mo girlfriend, ha, pre. Atay gibalik ni mo, pre. Ah, duda. Ah, duda ba? Katay ko na. Atay, pre. Tamay mo. Kaya pa di ko pa. Ano ba, pre? Kabaw ni mo, pre. Ah, gilan mo. Bawa ni mo, pre. Ah, di ko kabawas ni mo na gilan kira. Bawa ni pre. Katalo. Kini mo. La, Ay, pre, pagkaya dali, pre. Pre, pre. inaminam na ko. La, pre. O, di ko kabawas yung, ha? Tay, mantan mo naman na, tay, kung ito. Gibalik ako, gibalik ito, pre. Ada, na mau na. Kini. Nah, magmahay ka, pre. Magbahay ka? Magmahay ka, pre. Ay, ma, pre. Patay, pre. Pre, nagkakaw, pre. Ya, pre, masukol, mga pre, hindi na. Dapat, mo. Dapat. Pre. Dapat. Bawas ka, pre. Bawas. Bawas, patong. Bawas ka, katulo naman. Tuloy na guys, murag duda di ko ani ron niya guys da. Kini yaham ni gimmick ko. Kira house ko ko. Bawas ka, pre. Talikod. Bagus, pre. Tataya ro. Ingaw mo. Ingaw. Nakabawas sa gamay. Nakalari kita. Ulingan, pagkakako, pre. Nakabawas sa gamay. Gamay pro property kaliguan ko. Kira ingaw ni. Kan si kero, pre. Wala ko bulitin, may mo bulitan, pre. Para kato pre. Ako to kay Poyo pre para di na mo makita ang mong nam kay third eye. Mo na malupig ko nimo. Ako to ginato. Okay ra pre ha? Wala. Yeah. Ako to ko lang kana kay third eye. Pre, pre. Duga ko Yung bago, pre. Baaw, lagyan mo, pre. Bot lang nimo na. Walang Kinsa nilang upat. Mauba ka ha ni ang bot nimo da. mauba niwan patay pre Patay na agi tikwa na nida. Cancel yung kuhanin nila. ya suko ba pre Ha? suko ba ka Tukol pa! suko ba ka pre Tukol! suko ba ka pre Why so hindi rin eh? Nurit rin. suko ba ka pre Kaya naiyak ko. so patay pre uling lewa na pre uling Ah, bahala na ka diya. uling lewa na pre Ano eh? Ha? uling Uling na lang. Uli, mas mayo. Lupig ko ano eh. oy wala pre kansi pa wala pre Hindi. Mas mayo sa na partner kaya magkakuan sa mga gamay ng partner. Ay, lupig ko niyo partner. Imuha mo ng games ko. Okay na. Challenge mo ni. Yan. Lingaw. Matalingaw. Mga guys. pre sino na pre Wala. sus Ah, magyapon. sino na pre Ha? Kanse ko ano da? pili pre Pili lagi. daya ka pili mo pre Ha? Lugay ko kapili. pili ang uling pre kaya uling lewa pa na pre Ah, uling na lang. Kinailan. Uling. Uling. sus ang sige uling ka pre Kailangan ko garina. Ay, sasabi. Kailangan ko garina. Ay, sige lagas, pre. Sige lagas. Dala, pre, suri, bosor, sige. Dala, sige mo, pre. Okay lagi ako. Na, patay, pre. Sige lang ito, pre. Ang bagi ko, nagyan, pre. Uingon naman ko. Surrender na ko. Surrender. Na. Dali ko sa dito. Ayaw. Ayaw, pre. Pre. Ayaw. Ayaw, pre. Ako, pre. Dali, pre. Ayaw. Ako man yung pagbuot. Ayaw, pre. Hey, ano aram na siya? Lain naman eh. Palain ba?
Anse ko nimo kay sige lang ako. Ako pa panahon eh. Oh, kayo pa ha. Ano na ko. Pero ako kay daw sa gamiton kasi ako ng buwan. Wala pa may date. Ano pre? Yarap pre ha. Di ka masilindre pre, ako pre. Grabe. Ikabuan ko sa akong ugangan pre. Nga, bagang tag na pre. Ha? Mo ba? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Patay ko hindi pre. Bah! Bayo na kayo. Sana pre, sulit na. Di ka mo kasilindre pre. Oy, surrender ay. Bakit ka masilindre? Oh, makuha ang uling. Kana, surrender nako pero di makuha ang uling. Patay ka. Kuhaan nga yung uling pre. Ayaw. Kuhaan nga yung uling pre. Ayaw. Padayon, dala na. Oh, kasi ko pa rin. Hindi ka mo pre. Sorry. Ay, uling ito pre. Huwag baka mo uling. Kana, surrender ko. Pero di pa makuha. Dala na. Ayaw na. Ginam patay na. Ay, no. Namilit pa. Wajib ko bawas. Laki ko na. Nakikip katudlo na. Mga Yan, masilindre pre. Bahay juga ni pre. Ha? Ano pre? Ah, tagalit chance pre. Ay, okay. Ayaw. Usap lang. Nakikip katudlo. Nakikip na. Ya pre. Ha? Di nagi ay kuling nga bala lag harina kay orang ayaw sa tong mantika. Puya sa ning mantika eh. Ay kung mantika gani. Laay kayo. No, marina ye. Okay, Rina dali. Okay, rin na pre. Surrender. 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 Okay. Hoy. Wala pre, may sound pre kita. Scam. Siya. Ikikuan na. Oh, di ay. Ano naman na? Okay kayo. Aso, usara pre. Ihapon na kita pre. Ay, alihi. Pre. Pre. Kita pre. Siapa na pre? Ay, kita ay. Ang siko. Patay na sa amin na ito. Bakit? Ano na yan pre? Patay, lupay ko kung partner na. May Pre, kabawas ko pre. Okay. Guys, sige. Guys, wala ko din kanan guys. Pre, pero okay ra oh. Kabawas ko pre. Oh, wala problema na. Dugaya mo ginabot ko pre. Lamin kay hata sa unahan pre. Selamat mo nabot ka pre. Ha? Selamat mo nabot ka. Okay ra. Tari ka pare. Patay na pre. Ha? Pabot ka mo nito sunod lang. Okay ra. Tara. Pilit ay. Mahina sa matika ay. Pilit. Wait. Kung ay kapo day. Akala ko andi ka ng sabon sa kanang kuan ba kanang para laba ba? Ayo para laba lang, bawa na para laba. Layo na. Sigit kayo. Para laba lang kay ang sobra to may dito. Nila kayo matuja ba? Di. Okay lang. Ayo, para laba lang. Nakuha na sila dishwashing. Hindi ka matika pre. Original to pre. Oh, original. Goto ka nang Layo na lang eh. Bombay oil. Yung Bombay original ba? Hindi ka kabili mo brown. Guys. Salamat guys. Dishwashing. Dishwashing kay para Tatawa. bukas mantika. So, bebe, ngayon mo artista kami. Kaya ato na kus pagbulingit may. Tumbang. Ah, na pre.
Balik kayo mong nagkoy, pre. Sure. Sama, magwapo. Sure. Buwan. Magwapo. Ay! Kaya, alam mo kamay ka na. Pre! Pagkirin mo! Uling ngayon. Uli pa na yan! Uling sa kaklap, pre! Ha? Uling mo na! Uling sa kaklap! Ang uling na kalihay gan. Uling ko na uling! Kung gaw kayo uling, ay! Pero mo kasi na. Kinakan, pre! May pagkakuan. Guys! Please subscribe! At abot! Thank you!